Nakaplagaan nga wala na kinabuhi sa Barangay Ibo, Toledo City ang 12 anyos nga dalagita. Kinsa gipangita siyang pamilya sukad pa niadtong Pebrero 11. Atong siren sa live report ni Fem Dumabo. Fem? Ses, grabe ang pagbangutan sa pamilya sa biktima. Ilabi na sa inahan nga sud sa 8 ka adlaw nga nagpangita sa 12 anyos niyang anak. Doble pa ang kasakit sa inahan sa dihang nasuta nga ang gitumbok nga suspitsado ilera usab nga kabanay. Unta dili nagagawa sa prisuhan, salbahis ka! Hustisya ang panawagan ni Christine Abarquez sa kamatayon sa kaduhan niyang anak nga babae. Gustong masuta ni Abarquez kung giunsa ang iyang anak nga si Cristal Joy Abarquez. Grabing kasub-anan ng gibati sa inahan ilabi na nga wala mahitsura ang iyang anak nga napaldan kagahapon sa hapon sa Kalibunan sa Barangay Ibo, dakbayan sa Toledo nga patay na. Dinini ining adunay gidagkutan, napalgan ang nadugta na nga patay nga lawas sa 12 anyos nga biktima. Ug ginyo makita mga kapuso, Kalibunan gid kining dapita. Ug gani gikinahanglan pang putlon sa kapulisan ug sa mga niresponde ni ini kagahapon kining lubi-lubi aron lang gyud ilang maagian ug makuha ang patayng lawas sa biktima. Ug gani hangtod karon grabe ka ang baho sa tungod sa nadugta nga patayng lawas sa biktima. Ug ato makita way klarong agianan, so maka-imagine lang tayo nga posibleng ang iyahang naagian sa biktima sa diyang gipugos kini sa pag-ari dinhing dapita dinhi sa lugar nga gikabatyan. Stisya dyan niya kung ano ni mo, di dyan kagagawa sa prisuhan. Malata po ka dito sa prisuhan. Sama sa imong gibuhat sa akong anak, salbahis ka! Matod sa inahan nga graduating sa grade 6 ang biktima. Ug sagad magdungan ang tulo niya ka mga anak babae nga muadto sa panimay sa lola aron sa pagpangayo og sudan. Apan niadtong Pebrero 11 sa hapon, wa kini mikuyog sa duha ka igsuon ug nalingaw matod pa kini sa cellphone. Wala masayod ang inahan nga nilakaw og iyaha ang biktima. Sa dihang nagpangitaay na, gipost sa social media, dinhinausab na suta sa kapulisan ang pagkawala sa biktima. Ug nihimo matod pa og tracker team ang kapulisan uban sa mga barangay opisyal sa poblasyon ug silingang barangay. Ug gisubay ang mga CCTV sa duol sa ilang balay. Ug didto nakita kining biktima nga nagsakay og motor. Matod pa tungod kay diklaro og nagkalo ang suspitsado, wala dayon mailhi sa kabanay sa biktima ang suspitsado. Mitanyag pa si Toledo City Mayor Marjorie Joy Perales og reward money nga makatudlo sa nahimutangan sa biktima. Alas City akong gitawagan akong anak, dili na makontak. Nagsigimig tawag na sigimig panas pilang adlaw wala dyan ning kuhan pero salbahis kay ning tawanan. Di ahiya ng gitaguan. Pati sakit yung kaya gibuhat sa akong anak. Sakit jud kaayo as a mother of 4 bang yan natay mga anak na babae. Sakit jud kaayo. Mao nang ingong kon I challenge Sir Barakyo now to intensify ang mga peace and order diri nato sa Toledo. Og kagahapon 8 ka adlaw sukad sa pagkawala sa biktima. Kining iro nga si Mia ang nahimong instrumento aron masubay ang lawas sa biktima sa Kalibunan sa laing barangay diha na sa Barangay Ibo, Toledo City. Human gitangag niini ang tuong lapalapa sa patayng lawas sa biktima. Yung ibid-ibid ba kay mutabi mo storya pa siya. Ya, gibugaw sa kong manghod kay bahuan nimo oy. Siya mo nakatangog ato gyud. PL man daw ang nakita ni Papa daw niya. Muta nang report sila sa barangay. Sa dihang napalgan ang patay nga lawas sa biktima, nga gihikot pa ngadto sa kahoy gamit ang liston sa jogging pants sa biktima. Naputol na pa ang iyang ulo ug halos kalabiran na ang biktima. Dinhinausab matod pa ng gawas sa pipila ka mga saksi nga nakatudlo sa suspitsado. Hinungdan nga gabi na sikop kini ug nasuta nga second degree cousin sa biktima ang suspitsado. Hindi ko lang iano yung mismong investigation pero may positive identification yung nag-identify talaga sa suspect natin. Hindi ko lang iano yung detail nung nangyari kung paano natin nasabi yun. Pero may nag-identify talaga na na yun ang suspect natin. Ako lang gina siyang ko ngalong unsay nakaon niya nga giunana man niya. Og akong tuyo lagi ipagawa sa pulis gani ako gay na siyang panitan. Oh. Panitan ko na. Kundi gani pabitay na ko na nas fountain ay. Lang katabang sa siyang mama butang kay to ma'am. Mo toy gitraining sa akong asawa sa pangadje. Napaunta to ang bata ug iyahan man ganitong gipatay. Itsura pa unta iyahan lawas. Salbahis yung kayo siya. Paaski-asin pa siya nga si butabang siya pangita.
Gihimakak sa gitumbok nga suspitsado ang pasangil bisan kun nakuha sa kapulisan siyang posisyon ang motorsiklo nga gingong gisakyan sa biktima og sa suspitsado nga nakuhaan sa CCTV ni atong Pebrero 11 pasado alas 5 sa hapon. Wala mo ko ini. Ako may ano mo may ibang ma'am. Bata. Niya to ako dami anak ko na bay. So mapitong ikabit ng pangita. Sa background check sa kapulisan nasuta nga aduna nay kaso nga 2 counts of rape ang suspitsado ngadto sa Iloilo. Samtang karong Lunes gikatakda nga ipasaka ang kasong murder batok sa suspitsado. Dagang salamat, Femari Dumabo.